Sa tanaw nimo bro, unsay mga maayo nga negosyo karong panahon na? Karon sir, most likely kaning mga retail sir or mga trading bitaw sir. Kay because of inflation, although mahal, pero kanang mga basic bitaw nga mga goods or commodities, mupalit man gid ang tao. So regardless of price, kapantay katong sa kuan sir, pandemic. Supposedly, ang impact unta ato niya is down gid ang economy gid mostly ato, pero na-sustain gamay, nagyapoy bahagya nga down, pero tungod sa purchasing power ug ang purchasing impact bitaw sa mga tao, mas nilambo siya. So that's why bantayin mo sir, daghan kay nag-sprout ato nga mga katong online na nga delivery. So until now sir, mo na pinaka-tan-aw na ko nga nindot gihapon inegosyo karon. Although na stiff ang competition, daghang naghimo, pero it comes with service gid, diha ra gid ang kanang murag diha magdaog tanan. Lain-laing produkto, pare-pareha og produkto, but ang service gid ang pinaka-importante. Kaya ang services, although naidaghan sir, pag keep up bitaw nimo sa imong sa mga demands karon, diha ang medyo struggle. And ikaduha po diri sa Pilipinas, if wala kay network or connection, maglisod ka og sulod. In terms of retail, basta ma-hit lang nimo imong target market, na-jay kita. Bahalag ginagmay, basta kanunay. Bahalag piso-piso, basta naa lang. I think if naay ganahan magnegosyo, preferred na ko personally karon as of this moment nga mas nindot ang retail or trading gid siya. Mas nindot gyud suwayan kay kung dili na to suwayan, di gyud may bawaan. Kana sir, mao gid na sir.